Salamat sa Ginoo. Ang pag-awit ug pasalamat sa imong ngalan, kulabing halakon. Pagsangyaw sa imong kaluoy sa adlaw, ug sa imong kamatinud-an sa tibuok nga gabi. Ang matarong na tao mula mo, imong palmira. Ingong sidro sa lipan, mutulo siya. Sila nagtanong diha sa balay sa Ginoo, mula mo diha sa kahawanan sa atong Diyos. Bisan diha sa katigulangan, magusgan ug malikod sila. Nagapadayag sa katao ang Ginoo, ang akong bato, diha kaniya walay kasaypanan.